Daghan ani sugyot nga ipaubos sa lie detector test si Jewel Smith kung nagsulti ba kini sa tinuod. Tungod kay matod pas mga netizens nga daw sa wala kini magsulti sa tinuod. Gani atol sa interview sa mga reporter matol pang Jewel nga na-stress na siya maayo tungod kay siya pay mitabang, siya naman nooy gipasanginlan. Wa usab kapugi ni Jewel Smith nga muhilak ni dangoy-ngoy og maayo. Ni Tiabaw, ni Bakho og maayo tungod kay na trial by publicity na siya sa publiko og nalambigit iyang pangan tungod sa gingong ni sakay siya og taxi nga nagdala og dako nga karton mga kabombo. Mas mayo siguro nga iatubang si Jewel og ang taxi driver nga nangangkon nga gisakyan siyang Jewel Smith nga nagdala og dako nga karton pag July 17 sa buntag unya. Pagka July 17 sa hapon, kit anastok mo. Bitaw, mas may iatubang, magharong yun. Ang taxi driver, nga namasangil, nga si Jewel Smith, nagdaladala o dako ang karton, pag July 17 sa buntag, sa wala pamakiti ang patay nga lawas ni Riami Tokmo, natong July 17 sa hapon, mga kabombo. Aron magkaharong silang duha, mga kabombo, o barugan yun sa taxi driver, kung si Jewel gyud ang iya nakita tungod kay sa habig ni Jewel wa man siya nagdala og karton nga dako, wa pod siya niadtong labangon Lunes sa buntag. Si Jewel Smith mao pinakauna nga tawo nga nakaila dayon sa patay nga lawas ang gisulod og karton nga gilabay daplin sa barangay Tisa, Cebu City, daplin sa kalsada sa barangay Tisa, Cebu City, og gipahibaw dayon kini sa mga kabanay ni Riami Tokmo dito sa Davao. Pagkaibaw ni Jewel nga, si Riami maning gisudog karton, gipahibaw dayon ni ini ang mga kabanay ni Riami dito sa Davao, mga kabombo. Nilutaw na pod ang tinuod kung asa nagtrabaho si Riami Tokmo o ang iyang barkada nga si Jewel. Base sa pamahayag sa iyang igsuon nga si Ruchi, niingon nga sa restaurant daw nag-work si Riami. Kini base usab sa gisulti sa iyang manghod. Apan karon nahibaw-an nga nagtrabaho diay sa usa ka bar si Riami Tokmo kauban si Jewel Smith nga tag-entertain og customer nga laki, mga kabombo. Mao di wa mananghid og tarong si Riami Tokmo sa iyang ginikanan tungod kay bar di ay ang gitrabahoan niini. Ato ka mga babae dito, mo entertain ka mga lalaki nga customer, labi na ka mga lalaki nga na-stress sa asawa, ato kag bar, mag-chill-chill ka dito. So by din nanawagan si Jewel sa mga tinuod nga ni patay, ni Riami nga unta mo surrender na lang, tungod kay daghan na kayo ang nahasol, ug hasta siya, na-appeal kung siya kahasol, mga kabombo. Di kaha malubog ang investigasyon. Sa kapulisan ani. Human nga nalambigit ang pangan ni Jewel Smith. Tungod kay imbes nagafocus ang mga pulis sa investigasyon ngadto ni Simeon Gabotero o Roberto Gabison, naana sa nilutaw nga pangan nga posible makatabang sa pagsulbad kung kinsa ang nagpatay og asa gipatay ang maong biktima, mga kabombo. Kamo sa tan-aw ron o sa kasulti niyo ani. Nisulti ba tinuod si Jewel Smith o wala? Si Jewel Smith ningon nga wa ko moadtog labangon ni wa ko modag karton. July 16 di trabaho pa ko ana, mao na pagka July 17 dugay ko nakamata kay gabi biya mo duty. July 17 Lunes na dugay ko ni mata ana. Unya ang guard ko no ngadto sa bar nga lang gitrabahoan, ningon ang guard sa bar July 16 kana si Riami Tokmo og si Jewel Smith July 16 wala man na sila manarbaho. Wala ko mo duty. Oras sa Philippine Standard Time 58:22 ato sa